Immaculada Conception. Sa maunang siglo sa Kristyanismo, ipasidugdan na si Maria isip puti nga balangin na sa Dios o Theotokos. Ang mga amahan sa simbahan nagtudo kaniya ingon sa bagong Eva. Ang pinaagi sa pagkasbuktanon pagtuo, giusap niya ang kasaypanan ni Eva. Bisan na paggamit ang termino ng Immaculada Conception, ila na si Maria sa talagsan walay sala, sukad pa sa pagsugod sa iyang kinabuhi. Sa ika-4 ika-5 nga siglo, mga santos nga ni San Ephraim sa Syria ug San Ambrosio sa Milan nagsulat sa bayan sa kaputi ni Maria. Si San Ephraim nagtawag kaniya nga walay man sa labing puti, samtang si San Ambrosio naglarawan kaniya nga nadalagang gipanalanginan sa grasya gawa sa tanang sala. Kini nagpakita sa sayo pa lang gisabtan sa simbahan ang gilaptunon sa iyang pagkabalaan sa espesyal nga papel niya sa kaluwasan. Sa ika-15 nga siglo, nikailap ang debosyon sa Immaculada Conception sa tibok Europa. Niadtong 1476, giaprobahan ni Papa Sixto IV ang pista niini alang sa tibok simbahan Katolika. Ang mga sumusunod nga Papa lakip na si Clemente IX nagpalagas pa sa ulog sa hangtod sa nahimo halandon sa bahin sa liturya tibok kalibutan. Uma sa daghang katuigan sa pagtuos debosyon ni adtong December 8, 1854, si Papa Pio IX official nga nagproklamar sa dogma Immaculada Conception pinaagi sa Inipibilis Dios. Kini nakumpirma sa pagtuo nga si Maria gipanalanginan sa grasya sa Dios ug gipanalitan gikan sa sala aron mahimong putli nga inahan sa manluluwas. Hantod karon ang December 8 ginasaulog isip usa ka labing dakong pista ni Maria sa simbahang Katolika.